Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag na sab kaninyong tanan kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Muhatag na sab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos. O ako mga pagpanghinaot nga ana-ana kamo karon nakapahimutan na sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dapit aron nga inyo nasab kaming patalinghugan nining mga kamatuoran karon nga diin gitudlo ni Master dinhi kanamo sanglit kami mauman ang iyahang mga magwawali. O ako na lang mga panghinaot nga unta ana kamo sa kabasog sa lawas. O ako na lang mga pagpangumusta sa tanan nga magkaigsunan karon kutob sa nagpatalinghog. Sa tanan gayud nga nagpatalinghog ning atong programa mga lingitong lamdag sa kinabuhi o kinsa usab kadtong mga kaigsunan o bisan pa sa mga higala o sa mga suking tigpaminawan o mutan-aw sila kanamo live kita karon mutan-aw sila sa Facebook or sa YouTube mo daya lamang o mo search lamang sila sa gitawag og PBCM International o diha inyo nang makita ang mga magwawali sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Mao lamang kana ang inyohang i-search PBCM International inyo nang makita diha ang mga magwawali. O ako na lang mga pagpanghinaot gayod nga unta na kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyo usab kaming patalinghugan. O ato na lang i-General Brad Dennis no kay niyaman karon ang atong sa kaigsuon nga magwawali si Brad Dennis Gonzales mo padangat usab siya sa iyang kaugalingon mga pagpangumusta. O ihatag ko kamong ato kaniya. Kini usab si inyong igsuon Brother Dennis Gonzales nga nagapanghinaot nga andam na kamo karon diha sa inyong mga nimutangan aron sa pag timbang-timbang sa mga kamotoran nga among ipakandangat kaninyo nining nga kaudtohon. Og ibalik ko kamo kang Brother Cesar Patio. Ang ato karon nga pagaisgutan Brad Dennis mao ang kabahin may tungod sa duna magoy nagapangutana nga matod pa na niya unsa daw kuno ang atong ikasulti kabahin may tungod sa Mateo 16:18 kay naglibog daw sila nga halos man daw tanang mga relihiyon Katoliko, Born Again, Church of Christ, GIL, halos El Shaddai o halos gyud no uban nga mga reliyon nga kanang mga Christian nga mga religion pulos sila nag-angkon na nang Mateo 16:18 busa ato kanang tagdon Brad Dennis kay lagi ang mga katawhan usab nahibulong sila tungod kay matod pa nila nga usa man lang daw ang gitukod ni Kristo nga iglesia nganuman nga karong mga panahon na sa kunuhay nga gitawag nilag mga Christian nining atong bag-ong panahon nagsigi man sila og angkon nya naglibog sila kay og madto ka sa Sabadista mugamit gapon sila sa Mateo 16:18 Moto pukas mga born again, gigamit gapon nila ang 16:18 San Mateo. Ug mato pukas sa mga baptist, mao gahapon. Mato ka sa mga born again, mao lang gihapon. Mato ka sa Romano Katoliko, mao lang gihapon. Muna nga matod pa nila maglibog mi og asa gyud ana kay nganuman sa ilang nahibaw-an daw usa man lang daw ang gitukod ni Kristo nga iglesia pero maglibog sila nganuman nga daghan man ang nagclaim niini. Unya unsa man daw kuno ang atong ikasulti kamong mga ministro sa PBCM nya nang Mateo 16:18 apel ba daw pud mo ana nga moangkon? Bueno, higala. Kanang Mateo 16:18 wa mi moangkon ana. Pero nahibalo mi ni ana og hain kana matuman. Kay kami, niaman kami karon sa ikatulong panahon. Sa makadaghan na namong mga pagpasabot kaninyo, nga ang pagpadayag sa Dios katulo. Unang-una, mao kadto ang amahan nga iyang katawhan gitawag og Israel. Mao na ang nakasulat sa daang tugon. Unya sa panahon ni Kristo, sa ikaduhang panahon,
ang gidala sa mga tinun-an ni Kristo makoto mga apostoles nga gitawag sila og iglesia ni Kristo nga gitukod dito sa Jerusalem. Mao na ang ikaduhang panahon. Unya, kaniaman mi sa ikatulong panahon, wala mi apil ni anang Mateo 16:18, kay dili man si Kristo mao ang nagtukod ni ining amo ang pagtulunan, kundi niya na kami sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo. Busa dili mi ninyo ingnon nga apil ba mo ni anang pag-angkon nga mga gitawag og mga mini nga Kristo, kay daghan ra ba daw kuno nagdala karon og mga Kristo? Apil ba daw kuno ang PBCM nga tawgon og mini? Bueno higala, dili mi matawag og mini tungod kay wala man kami magdala sa ngalan ni Kristo, kay nasayod kami nga kanang pagtulunan ni Kristo nahuman na kana sa panahon pas mga apostoles. Pero dili mi supak nga si Kristo nagtukod og iglesia nga ang iyang iglesia nga gitukod mao tong gitawag sa Roma 16:16 nga iglesia ni Kristo. Ngano man nga gitawag og iglesia ni Kristo tungod kay si Kristo mao ang ulo sa iglesia, sumala sa Kolosas 1:18. Siya ang magtutukod nga nang maong iglesia, siya goy ulo. Pero ang uban sama sa mga Romano Katoliko dili lang ikasakit. Kay kining among pagwali diri dili mi nagpasakit ninyo. Kamo nagbasa mo sa Biblia, kami po nagbasa mis Biblia. Karon atong itandi kung kinsa ang makapasabot sa Biblia. Kay pulos man ta nagbasa Biblia pero atong aninawon ug atong timbang-timbangon ug kinsay tin-aw nga makapasabot sa Biblia. Dili lang ninyo ikasakit kay kun pananglitan karon mo react mo. Mudawat man mi. Pwede mo nga mo text nga ang among gigamit nga mga bersikulos Biblia o ang among pagsabot dili mao. O gani pa man giawhag namo ang tanang mga pagtulunan karon nga naminaw, pwede mo react mo. Among isulti ang among numero sa TM 0955-1138-128. Mao na ang amo ang numero sa TM. Balikon ko, 0955-1138-128. Ang ato ang smart, kung mo gamit ka mo sa smart, 0961-6591-717. Balikon ako ang smart, 0961-6591-717. Mo na ang mga number na mo sa cellphone kung kamo adunay mga pangutana. Karon ni ata karon Brad Dennis, mayo tingali imong basahon ang nakasulat sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Unsabay atong mabasa diha Brad Dennis, kay kinirabang Mateo 16, 18, daghan nag-angkon ini pero wala gali nila ipasabot kung unsay buot anang giingon nga Yahweh. Ang uban na apoy nagpasabot nga kana kunong Yahweh, si Pedro kuno maoy gibinlan sa Yahweh. Na ato nang usisahon kung tinuod ba sa Biblia nga si San Pedro maoy gibinlan sa Yahweh unsa nang matanga sa Yahweh. Literal ba na nga Yahweh nga naapoy kandado? Ba ang Biblia may atong patubagon. Mayo tingali mo basahon Brad Dennis, ang unang sitas nato ang Mateo 16, 18. Unsay atong mabasa diha? Matad pa din siya Mateo 16, Kapitulo 16, versikulo 18, gingon din og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato, pagatukoron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit, og bisan unsay imong pagabugkoson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Ug bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga linuagan. So sa imong gibasa Brad Dennis, matud pa sa imong gibasa, busa sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro sa ibabaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia. Pero kung sa Biblia ng Katoliko, giingon na kana tukuron ko ang akong simbahan.
mo na ang atong mabasa. Unya, kay si Kristo nagtukod man daw og iglesia or simbahan, bisan ba daw kuno ang kamatayon, dili daw makabuntog. Nya ihatag daw ngadto kang Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit, o sa Bibliang Katoliko giingon og ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Karon ato ning hinahinayon sa baghubad. Kay matud pa, si Kristo nagtukod daw og iglesia or simbahan nga bisan pa daw ang kamatayon dili makabuntog. Nya kiingnan dayon ihatag ko kanimo nga daw kang Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit. Karon kung ato kining basahon sa Biblia, kay ang imong gibasa Brad Dennis ang King James Version man. Unya ang ako pong gibasa ang Bibliang Katoliko, kay ato ning i-translate sa nakalaing mga translation aron masabtan gyud ni. Kung atong basahon ang unang hubad sa King James Version nga ang pinadaya gitawag og bugna, giingon na usab kana. Ug ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So si Kristo daw, si Pedro gisultihan nga si Kristo magtukod daw sa iyang iglesia. Ug ang ganghaan sa Hades matud pa ni Kristo ngadto kang Pedro, dili makadaog kaniya. Og kanimo akong ihatag ang mga yawi sa gingharian sa langit, og ang imong pagagapuson dinhi sa yuta pagagapuson sa langit, ug ang imong pagahubaran sa yuta pagahubaran sa langit. Na sa mabasa nato na sa bugna unang hubad sa King James Version. Walay kalainan dunay kanang gitawag og sila sanayngan anak Bradinis kanang similar kibali dili lain nga pagkasulti. Karon kung ato sang basahon ang New World Translation, giingon usab kana diri. Ato basahon gapon ba dinis ang laing translation sa Biblia. Giingon, dugang pa ako magaingon kanimo, ikaw Pedro, og sa ibabaw nining dakong bato, o giingon na diri dakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon. O dito sa Bibliang Katoliko, simbahan, sa King James Version gitawag og iglesia, tukuron ko ang simbahan, tukuron ko ang iglesia. Unya giingon po diri sa New World Translation, kongregasyon, magtukod daw si Kristo og kongregasyon, og ang ganghaan sa Hades dili makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug bisan unsay pagkakapuso nimo sa yuta, maginapo usab dito sa langit. Na kining puntuha Brad Dennis, ato ning hinahinayon sa paghubad. Kay nag-ingon man si Kristo nga hatagan si Pedro sa mga yawi. Nato ning usisahon unsa kining yawi. Kay wala man ni gipasabot sa nakalaing mga relihiyon ug unsa kining yawi. Yawi ba na nga kandado, nga naay kandado? Atong ipasabot ngadto sa mga katawhan, kay daghan lagi karon ang nagbasa sa Biblia Brad Dennis, pero dili nila ipasabot unsa nang bisan pa ang kamatayon o ang Hades dili makabuntog kaniya. Unya si Pedro gitagaan og yawi, na ato ning hubaron unsa ning yawi. Kay sa tanang mga relihiyon Brad Dennis, wala nila ni gipasabot unsa ning Hades, unsa ning kamatayon, ug unsa po ning yawi. Pero dunay pagpasabot sa mga Katoliko, di lang ikasakit, mayo tingaling mamina mo aron makakaton sad mo. Kay dili ra ba kay kumo nagbasa mo sa Biblia, kumo kay una mo nga iglesia kunuhay, kamo na husto. Dili mi uyo ni ana. Karon. Kay kining yawi inyo man ning gisabot, nga kang Pedro ni natuman. Nato ning usisahon ba Dennis, kung tinuod ba nga kang Pedro ni natuman, kay nabitay giingon din na nga sa ilang panultihon nga ang manok ni San Pedro nga gitagaan og yawi, kay di man kuno ka makasulod dito sa langit og dili ka bilihan ni San Pedro na kana mga istorya naman lang na Brad Dennis, pero ni ata kining yawi ato ning hubaron, pero gihubad ni Katoliko Brad Dennis sa mga Katolik faith defender
nga kana kunong Yahweh na amang kuno na mabasa sa Biblia nga naayawi pero ilang gi isabot nga kang Pedro kuno na pero ato ning basahon ba dinis basahar gud pag-usab Brad Dennis ang Mateo 16:18 aron ato ning hubaron dayon basaha pag-usab Mateo 16:18 Okay, basahon ka na lang. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang manggahom sa kamatayon dili na gayon makabuntog kaniya. Og hatagan ko ikaw sa mga Yahweh sa gingharian sa langit og bisan unsay imong pagabukuson dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon kini nga binugkos. oh kita mo diha lang ta Brad Dennis ilang gikonklusyonan gisabot nila nga kang Pedro daw kuno na kay nakabasa gud og Yahweh ila dayong giparis pa Dennis kining nakasulat sa Isayas nga natuman daw ni kang Pedro bayasa gali ning Isayas nga ilang giparis dito sa Mateo 16:18 nga wa gyud ni masabti gihapon sa Katolik Independent og sa uban pa nga nagwali diha sa Romano Katoliko ay kasakit ninyo pwede mamnumuriak ug sayo pa ni nga mo ang pagsabot na kay nagiskot man og Yahweh ilang giparis ang Isayas kapitulo 22 bersikulo 22 ngadto 25 kay naman po mabasa diri nga Yahweh ako ra ganing basahon na imo ni giparis sa Katoliko nga kan Pedro daw na natuman ng gatagan og Yahweh sa Pedro sa gingharian sa langit nato ning usisahon kung kan Pedro ba ni natuman kay kinirabang ubang nga nagbasa sa Biblia sa mas mga Katolik Independent di lang ikasakit putol-putulom dili bitaw nila iko ano inon di matasupak ana kay naman po pagbasa sa Biblia nga dili po direkta pero dinhi ta Yahweh unsa ba ato mabasa dinhi nga mao ni ilahang gisabot nga kang Pedro ni natuman niao basahon ko ang Isayas kapitulo 22 bersikulo 22 pero ilapos tas 25 kay ang Katolik Independent wala ni nila gilahos 25 ning ungot lang sila dito sa 22 kay ang Yahweh ra may ilang gisabot pero niya ato gyud ning ilapos dito sa 25 kay aron masabtan kinsa ng Yahweh ug unsa ng Yahweh literal ba na nga Yahweh kay wa man gipasabot daghan diri nagbasa sa Biblia dahil nagprograma dinis di igo lang mo basa sa Mateo 16:18 di nila pasabot unsa nang Hades unsa nang kamatayon unsa nang Yahweh wa na nila gipasabot ngadto sa mga katawhan murag ilabang gilimbungan ang mga tao ba musa kamusang mga tao karon ayaw mo pagdali-dalig tuoan ng mga pastor mga ministro Katolik Independent nga dili husto ang ipagsabot dinhi mo paminaw sa pagtulon na sa PBCM tungod kay ang pagtulon nan sa PBCM ang Espiritu Santo may nagtudlo nini wayod sa maya tumabasa dere gingo dinhi giputol ni Katoliko o gingo dinhi og ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga og siya magabukas og walay makatakom og siya magatakom og walay makabukas kiputol nila ang pagbasa diha ra sila sa 22 kay nag-ingon magod og ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga og siya magabukas og walay makataktak og siya magatakom og walay makabukas ato ning iplapos og kinsa ning Yahweh kay giputol man nila dito sa 22 lang ang ilang gikuha ang Yahweh man pero ato ning padayon pagbasa og kinsa ning nag-ingon ang Biblia nga sa balay daw ni David igabutang ko sa iyang abaga og siya magabukas og walay makataktak og ang Yahweh sa balay ni David nagisgot ni og balay ni David atong ilahos sa 23 nag-ingon og igalansang ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on og siya mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan og ilang igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan ang mga anak nga kaliwat og ang mga sanga ang tanang mga baso nga magagmay gikan sa mga tasa hangtod sa tanang mga prasko 25 ingon niya nang adlaw nagaingon si Jehova
sa mga panon, maibot ang lansang nga igalansang sa usa ka dapit nga malig-on og kini pagaputlon og mahimong og mahulog og ang palasanon nga diha sa ibabaw nini pagaputlon kay siyuba maoy nagsultin ini. Ginsa di ay kining gisgutang Yahweh nga naa diha sa balay ni David nga daw igalansang daw kuno kana siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on ug igabitay siya sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan. Unya gingon dinhi sa 25 ni anang adlaw nagaingon siya sa mga panon, maibot ang lansang nga nagalansa nga nahalansang sa usa ka dapit nga malig-on. Pangutana, naghisgot man kini sa balay ni David nga naay igabutang diha nga kana siya ilansang daw na siya. Pangutana, kung si Pedro pa ang katumanan ni ining 22 versikulo 22 ngadtos 25 kay inyo man lang giputol ay inyo ramang gidakop ang Yahweh pero wa man day mo mahibalo nga kanang gisgutang Yahweh sa balay ni David nga ilansang man na siya, ibitay na siya. Unya unsa pay gingon dinhi ni anang adlaw nagaingon siya ba sa mga panon, maibot ang lansang nga lansang sa usa ka dapit nga malig-on. Pangutana, kamong mga Catholic faith defender ay nagkalain, ay alam mo kasuko. Pangutana, si Pedro ba'y gilansang? Si Pedro ba'y gibitay? Kay inyo ramang gidakop ang 22, wa man ninyo gilaw sa 25. Busa dili pwede nga kining Mateo 16:18 nga si Pedro hatagan og Yahweh sa gingharian sa langit. Nga inyong gipari sa Isaias 22 versikulo 22, dili in taon kana si Pedro ang katumanan ni anak kundili si Kristo kana ang gilansang. Si Kristo kana ang gibitay. Kinsa di ay kanang Yahweh? Mauday ang atong Ginoong Hesukristo, dili si Pedro. Pero giunsa ninyo paglubag, giunsa ninyo pagtuis ang Biblia. Ngay kumo nakabasa mo og Yahweh inyong gikonklusyonan nga kang Pedro na natuman, sayop. Sayop kamo nga mga Catholic faith defender. Kung mo react mo, pwede man. Nga inyo nang i-react diri na mo. Inyo magiputol ang pagbasa, wa man ninyo gilapos 25. Diha ra man mo ning ongot sa 22 kay nakabasa mo Yahweh inyo dang gidakop, gipares ninyo sa Mateo 16:18 nga si Pedro gitagaag Yahweh. Diha mo na sayop sa paghubad sa Biblia. Mo kana ang atong nakitang pahayag, Brad Dennis. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, niya na usab kita. Kining gisgutan nga bisan pa ang kamatayon, dili makabuntog kaniya. Naghisgot ang Biblia, nasulbatan na nga kanang Yahweh, dili kana si Pedro. Nga gisgutan kay kini Biblia sabi nga ni, dili ni kay patakaalan ni mo nagubad-hubad, wa kay sakto magtutudlo da. Wa gid mo ayo diha. Mabitaw na nga gipisdaan nga dunay mga mini nga mga magtutudlo, dunay butang nga mga magtutudlo, ang nagtudlo buta, ang gitudloan buta, sa gahong silang duha mga hulog. Busa dili ta dihana. Ni ata sa magtutudlo nga dili buta. Karon, niya nag-ingon sad ang Mateo 16:18 nga matud nila si Kristo nagtukod og gilisya, sumala sa Mateo 16:18. Unya ang gahom sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Ato na po ning hubaron. Kinsa man kining gahom sa kamatayon nga dili makabuntog? Kay giyama-yamaan ra ba ning hubad sa Catholic faith defender? Nga kana kunong kamatayon mao kuno na ang Katoliko nga di gyud kuno na mabuntog. O ka mo'y pasultihon. O kamoy pasultihon. Nya ila bang ipares dahil na inon dahil o tanawa ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ila dahil ang basahon ng Mateo 28:19-20. Pero tanawon tagkin sa ubanan. Katoliko ba ang ubanan? Born again ba ubanan?
Iglesia ni Kristo ba'y ubanan? O kinsa mang relihiyon nga nag-angkon anang Mateo 16:18? Di gali mo makahubad sa yawi. Sige kog monitor sa inyo ang mga wali. Wa gyud na hisgutin ninyo na unsa nang yawi o kinsa nang yawi. Nga ni ana putan ining gahom sa kamatayon nga dili makabuntog kaniya. Kisa maning kaniya reparado na kang Kristo nga walay kamatayon nga makabuntog na kang Kristo kay si Kristo man nagtukod sa iglesia. Karon ang pangutana ato ning husayon ba dinis kining kamatayon nga dili daw makabuntog kang Kristo. Ha? Wa may labot si Pedro ani. Karon nya ato po ning tubagon ba din og unsa pud ning kasaysayan ni Pedro. Ha? Ato ni isulti pinagi gapos Biblia. Karon Brad Dennis, basaha Brad Dennis ang unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 27 ngadtos 28, kinsa kining ubanan, kay matud pa sa ubang mga reliyon, nga ang Iglesia Katolika Romana daw mao'y ubanan. Kay matud pa sa Mateo 28:19, panglakaw kamo, o tanawa, ha? Ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahon ay ila dayong giangkon ba dinis ka kami na. Kaya ang Katoliko wag yun na buntog, wag yun na bisag unsa kuno na og tamay, bisag unsa kuno na og baby, wag yun kuno na mabuntog. Ila dayong gikonklusyonan nga Katoliko na. Ang ubang pong mga born again, o ubang pong mga iglesia ni Kristo, ubang pang mga reliyon, sila daw kuno na, kay ubanan man kuno na hangtod sa katapusan sa kalibutan. Taha kamo kaha kanang ubanan. Klarohon ta, Biblia ang mustubag, dili kay kamo. Kayo kamo, ay sos, inyo mang iswitik pagsabot ang Biblia. Kini nga mo, wag yun iswitik-switik. Ha? Prangka-prangka ni nga mo Bradinis. Kinsa ba kining iglesia nga ubanan? Kini bang Katoliko? Kini bang Bunagin? Kini bang Sabadista? Kini bang mga Protestante karon? Kining mga Christian kunuhay nga minglutaw nining atong panahon karon? Kinsa bang ubanan sumalas Biblia? Ani ara dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto sa 28. Ato pa dinhi, kamo mao ang lawas ni Kristo. Og ang matagusakan ninyo bahin niini ang mga apostoles ang pasabot. Og sa iglesia gipimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang pagpangayo og mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa dila. O karon, kinsa day kining ubanan? Dili ang Katoliko, Biblia ang mutubag. Dili ang mga born again, dili ang mga iglesia ni Kristo, dili ang tanang mga reliyon nga nag-angkon nga sila kuno nang ubanan. Sayon ra ang kunon. Pero ang Biblia ang atong patubagon. Balikon ko pagbasa, matud pa, kamo mao ang lawas ni Kristo. Kisa man kamo matong mga membro. Og ang matag usa kaniyo bahin ini. Og sa iglesia mo, itong iglesia nga gitukod ni Kristo ha, sa Mateo 16:18, og diha sa iglesia, gipaymutang sa Dios, una sa tanan, ang mga apostoles. Unsa pa, ang ikaduha, mga propeta, ang ikatulo, mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat o mga milagro, unya ang mga pang-ayog, mga masakiton, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagsultig na kalaing matang sa mga dila. Pangutana, kay inyo mananggang na nga kamunang iglesyahang ubanan. Naani ninyo ni hiyasan Ha? Naamo ani? Wa. Kung asa ka na natuman, kung kinsa ang pagaubanan, mao ka ng iglesia nga maukadtong mga tinunan ni Kristo. Nga gitawag og mga apostolis, ha? Gitawag og mga propeta, gitawag og mga magtutudlo, mga magbubuhat og mga milagro, kadtong mga nag-ayog, mga masakiton, ha? Ang pagdumala, pagsultig na kalaing mga dila, maukadto sila ang pagaubanan, maukadto sila ang sakop sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, nga ang ulo na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon, siya mao ang ulo sa lawas nga mong iglesia, siya mao ang sinugdan ug ang panganay nga gikan sa mga nangamatay.
Kinsa daya ang ulo sa iglesia? Nga mao katong gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18, si Kristo ang ulo. Kinsa ang mga membro na ng iglesia ha? Mao ang mga tinun-an ni Kristo, ang mga apostolis. Wa mo'y labot karon, nag-angkon-angkon lang mo. Mo na ang tinuod nga mga kasaysayan sumala sa nakasulat sa Biblia. Pangutana, ayon sabay ngalan sa iglesia, Roma 16, Bradinis, kay si Kristo man ang ulo. Unsa ba ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Roma 16:16? Basaha, Bradinis. Unsa ang ngalan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Gitug-an ba sa Biblia, Bradinis? Basaha ang Roma 16. Dini klaro kayo ang gisgutan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa dini, pagpangamustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Oh, kita mo? Waing na nga baptis, waing na nga born again, waing na nga SDA, waing na nga aglipay, waing na ug unsa pay mga ngalan ana inyong iglesia? Iglesia GIL naman ba? Ha? Waing na ana. Ang giingon diha sa Biblia, iglesia ni Kristo nga ang ulo mao si Kristo. Nya daghan man karong iglesia ni Kristo pud nag-angkon, nay daghan sa Amerika gitawag og Church of Christ. Dili po na sila may mao. Kinsa tong iglesia nga gitukod ni Kristo, mao katong original nga si Kristo maong ulo. Ngag ang ginsakpan ato mga apostol nya karon kay nag-awat-awat lagi kay abi nakabasag iglesia ni Kristo, gi-apply da nila sa ilahang pagtulunan, dili na may mao. Higala og mga kaigsuonan. Karon ato namang usisahon. Kining giingon nga bisan pa ang kamatayon, dili makabuntog kaniya diha kang Kristo. Pangutana, kinsa ba kining kamatayon? Ang Biblia ang mutubag, dili. Basa mo, si kamatayon bisan pang kamatay di makabuntog, di gali na nila hubaron. Gihubad bagunas mga magawali, waoy. Huwag gabi kadungog, gagihubad na nila, ang yaoy, huwag gihubad. Unya, ang kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, apod sila makakuan, ilalang dayong giangkon. Nakini dayon si kamatayon nga dili makabuntog kang Kristo. Kinsa ba kini si kamatayon nga dili makabuntog kaniya? Kang Kristo una, reparado ka na. Kay si Kristo mao man nagtukod sa iglesia. Kaya ang Biblia ang sasagot, kung si Anhin Soriano pa, dili mi pares ubang mga relihiyon nga pagbasa, bisan pas kamatayon di makabuntog, di gali makapasabot o kinsa nas kamatayon nga dili makabuntog kang Kristo. Bubasa lang pero di kay kasabot. Mao na ang gisgutan sa Biblia nga mga magtutudlo nga buta. Unya ka mo mga tao nga naminaw karon. Ha? Kami ba'y mga buta? Dili nga naman nakapasabot mis Biblia, nakasulti mis Biblia. Kinsa man ang mga buta, kana sila nga naman. Dili ni sila makapasabot unsa nang Yahweh. Kinsa na si kamatayon. Ha? Karon, iridi ba dinis ang unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 26. Kinsa ka na sa si kamatayon nga dili makabuntog sa atong Ginoong Hesukristo? Ha? Kinsa ka na si kamatayon? Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 26, Bradines. Basa ang Biblia. Unang Korinto 15. Kapitulo 15, versikulo 16. Sige, kaya ang oras, galakaw. Basa lang nakasulat sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 26. 26. Dili 16 Og ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Diha lang kagiktaman. Kinsa day kana ang gisgutan sa Biblia nga bisan pa ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kang Kristo? Ha? Ang Biblia nagtug-an. Kinsa kana ang kamatayon nag-ingon? Og ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kana di si kamatayon gitawag ka nagkaaway sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kana si kaaway dili na makabuntog sa atong Ginoong Hesukristo. Pero atong hubaron kay kanang kaaway mao man kana si kamatayon.
kinsa man kana nga kana si kaaway kana si kamatayo nga dili makabutog sa atong Ginoong Kristo, ang Biblia lang gyapon mo'y mutubag. Wa gyud na gipasabot sa ubang relihiyon. Lama-lama lang ning ubang mga pagtulunan magpasiatab nga kami na igadugang sa iglesia ang gipanagtawag, kamo ka ng iglesia ha? Pagklaro sad mo ayaw limbungin ninyo mga tao. Be, kinsa na si kamatayon nga gitawag ka nagkaaway? Nara, isulat kamo mga pastor, nga mga ministro, nga way hibang kaagan, nagpatuo kunuhay nga sila mauang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo samtang dili makapasabot sa Biblia. Hebrano narao ang kamatayon mao nang kaaway ni Kristo nga dili makabuntog sa atong Hesus Kristo, ang Biblia gapoy motubag. Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 14 giingon, busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab miambit niini aron pinagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa mao ang yawa. Kinsa di ay kana si kamatayon nga mao kana ang kaaway sa atong Ginoong Kristo nga dili na makabuntog sa atong Ginoong Kristo, kana si kamatayon nga mao kanang kaaway, mauday kana ang yawa. Maunay buot ipasabot nas Mateo 16:18. Mga pastor, mga ministro, nga wagid mo makahubad ana Mateo 16:18. Ego lang mo mobasa nga si Kristo nagtukod og iglesia, inyo dayong angkonon nga kami na pagkahilas pa kay ninyo wa mo mauwaw nga mo angkon mo nga kamo na klaruha sayon lang ang pag-angkon, pero ang pagpamatuod maoy dili husto. Kinsa di ay kana si kamatayon o ang hadis dili makabuntog sa atong Hesus Kristo, mauday kana ang yawa. Nanasa man dapita Bradinis nga ang yawa wa makabuntog sa atong Ginoong Kristo. Kay mao makana si kamatayon nga gitawag og yawa nga maong kaaway sa atong Hesus Kristo nga dili makabuntog na ana sa atong Ginoong Kristo. Basa Bradinis ang Mateo kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 11. Atong ipadayag dinhis kanginan. Tinuod ba nga ang yawa wa gyud na makapintal sa atong Ginoong Kristo? Basa Bradinis Mateo 4 versikulo 1 ngadto sa 11. Dito na ko na lang basa. Unya ang yawa mipahawa kaniya og tan-awa dihay mga manlunda nga miabot og mialagad kaniya. Kakak ang yawa. Sige, padayon lang. Og sa pagkadungog ni Hesus nga si Juan gidakop, siya may pahilit sa Galilea og sa pagpahawa niya sa Nazaret. Siya may adto og mipuyo sa Capernaum, sa daplin sa lanaw, sa kayutaan sa Zabulon og Neftali. Aron matuman ang gisulti pinagi sa propeta nga si Isaias nga nagaingon, ang yuta sa Zabulon ug ang yuta sa Neftali sa dalan padulong sa dagat tabok sa Jordan Galilea. Ako ang basahon Brad Dinis, ako lang basahon para madali lang kay ang oras kalakaw kay ingon diri Og si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa yawa aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw o kapatan kagabi. Og tapos nini gibati niya ang kagutom. Nagpuasa si Kristo ani kapatan kagabi. Nya gibati si Kristo kagatom. Nya nangingon din. Og ang maninintal, isa man tong maninintal ang yawa, bidool. Og mingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugo kining mga bato nga mahimong tinapay. Apan kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon. Naisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Sa 5 ingon. Unya gidalano sab si Jesus sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitongtong siya sa kinatas-an sa templo o giingnan siya sa yawa kay ikaw anak man sa Dios. Umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat man kini nga nagaingon magahatag siyag sugo sa iyang mga manulunda may tuod kanimo.
Unya gingon dinhi og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw aron ngang imo mga tiil dili may pandol sa bato. Sa city nagingon, si Jesus bingon kaniya ngadto siyawa, usab na isulat kini nga nagaingon ayaw pagtingtalang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala no sab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya, kining tanan. Ang yawa ha, nag-ingon sa atong Ginoong Kristo, kining tanan, akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa o mosimba kanako. Kaniya mitubag si Jesus nga to siyawa ha, nga nag-ingon. Bahawa diha Satanas, kay naisulat kini nga nag-ingon, mao simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagaran. Ug ang yawa mipawa kaniya ug tan-awa dihay mga manlundang miabot ug mialagad kaniya. Nining puntuha Brad Dennis natuman nga ang yawa bisan pa si kamatayon nga mao kanang yawa dili makabuntog. Nga naman wa siya magmalampuson taliwala nga iyang gitintal sa ang atong Ginoong Kristo mo nang gipasabot diha nga bisan pa ang kamatayon bisan pa si Satanas dili makabuntog ang Kristo. Kanining puntuha sa diha nga gitintal si Kristo sa yawa wa magmalampuson. Ha? Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Ha? Nga naman bisan pagtaliwala sa kamatayon ni Kristo nga dito siya sa Hades, wa siya magpabilin dito sa Hades kundi nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Ha? Mao kana ang gipakitang pahayag sa Biblia. Mga higala ug mga kaisunan. Ayaw mo pagpatutuan ng kami na ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Pag sure mo di ay, di gali mo makahubad kinsa na si kamatayon. Di gali mo makahubad kinsa na ang Yahweh. Ha? Basa lamos Mateo 16:18. Kami na, amo na, diri na sa amo natuman. Magklaro mo oy. Ha? Dinhi lang mo. Ha? Makakita og insaktong hubad sa Biblia sa pagtulunan sa PBCM nga dinhi ang magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. mao'y nagtudlo nining kaalaman namo. Wa ni diha sa nakalaing mga relihiyon. Gihubad ba ninyo ang Yahweh? Wa. Gihubad ba ninyo ang kamatayon nga dili makabuntog sa atong Ginoong Kristo? Wa. Gihubad ba ninyo nga si Kristo magauban hangtod sa katapusan sa kapanahonan? Giangko lang dahil na ninyo. Pero kinsa na ang ubanan? Mao ang kadtong mga alagad sa atong Ginoong Kristo. Wa mo'y labot. Igo lang mo nangangkon. Mao na ang atong nakitang pahayag. Karon mingon ang mga Catholic faith defender nga hilabihan kahinawayon sa atong magtutudlo. Mabugal-bugalon. Gabi na nang naas-das buhol. Hilabihan ka mga bugal-bugalon ng mga Catholic faith defender diha. Ha? Matud pa nila Brad Dennis na si Pedro daw mao ang leader sa iglesia. Siya kuno mao ang pangulo. Siya kuno mao ang gibinlan sa atong Ginoong Kristo sa iglesia. Kaya abi nakabasa man nga og ikaw Pedro sa ibabaw ning bato pagatukuron ko akong iglesia. Ay giangkon oy. Giangkon. Ila na yung gingon nga si Pedro may unang papas Roma. Oy, pagklaro gali na sa inyong mga sinabtan. Ha? Huna-huna nga si Kristo nagtukod na og iglesia. Humana natukod. Si Pedro sakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ha? Mo ni angay natong timan-an. Karon ang pangutana. Makaturunganon ba ang inyong giingon nga si Pedro maoy gibinlan sa iglesia? Human nga na-apostasi ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Dayon didto ni Pedro, kapila na tukuran ng iglesia, kausara. Wala ina nga kaduha tukuron ng iglesia. Lama-lama raman mo. Naaba sa Biblia, nga kadaghan gitukod ang iglesia, kausara to gitukod ang iglesia ni Kristo dito sa Jerusalem. Dili ka inyo pagtukuron pag-usab. Hagas.
Wa mag-ingon ang Biblia nga sa human sa kamatayon ni Kristo, sa human apostasi ang mga tinunan, mutukod na pud og lain nga iglesia ni Kristo. Wa oy. Kausara si Kristo nagtukod og iglesia, di pwede nga magtukod-tukod pa mo diha. Ha? Pangutana. Unsa ba ang kinabuhi ni Pedro? Kay matod pa sa Katolik Pitwinber nga yaga-yagaon dias Bohol. Ha? Kanang kontra ni Valencia kana si Amir Carbo. Ha? Kay Katoliko man na. Pangutana. Kay si Pedro mangkaha ang Papa sa Roma. Bayon sa ba ang kinabuhi ni Pedro Bradines? Ha? Makatarunganon ka nga si Pedro mahimong papas Roma. Basa Bradines ang Galacia, Kapitulo 2, versikulo 11, unsa ba ni ang kinabuhi ni Pedro? Ato ning basahon ng kinabuhi ni Pedro, makatarunganon ba nga himuon sa papas Roma? Mao ba'y gibinlan ni Kristo sa iglesia? Human na apostasize o na apostasi ang iglesia ni Kristo. Kaya sa bay batasan ni Pedro Bradines, sumala sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 11 ngadto sa 14. Ani ang usa sa kinabuhi ni Kristo nitong ilang panahon. Kinabuhi ni Pedro. Kinabuhi ni Pedro. Sige. Matad pa din sa nakasulat sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 11. Ngadto sa 14. Ngadto sa 14. Apan sa paghiadto ni Sifas, Kana si Sipas, posa ta dinis mo nas Pedro. Sige. sa Antioquia. Siya akong ginaong sa pagsupak kay nahimo man siya nga badlonganon. Kaysa wala pa'y mga tao nga may buot gikan kang Santiago. Siya nakigsalo sa pagpangaon uban sa mga hintil. Apan sa pag-abot na nila siya misibog og nagpalain sa iyang kaugalingon, nahadlok sa pundok sa mga may circumcision. Ug ang uban nga mga Hudiyo misunod kaniya sa pagminaot nga tungod nga na bisan gani si Bernabe nadahig sa ilang pagminaot. Apan sa akong pakakita nga sila na naggawi supak sa kamatuoran sa maayong balita, ako mingon kang Sipas nga mao si Pedro sa atubangan nilang tanan, kung ikaw nga Hudiyo nagagawi man gani sama sa hintil ug dili ingon sa Hudiyo, naunsa ba nga imo mang pugson ang mga hintil sa paggawi sama sa mga Hudiyo? Nining punto ha, unsa dahining kinabuhi ni Pedro nga maoy gipadako sa Romano Katoliko? Badlungon. Unya, lugar mayo lugar na nga inyong papa badlungon. Ay, klaruha gali na ninyo, Katolik Pitipender. Inyo man ang gipadako nas Pedro nga may unang papas Roma. Unsa gingon dinhi? Pasigwa mo aning si Tasa. Ha? Apan sa paghiadto ni Pedro kay kinisipas mo ni Pedro. Sa Antioquia siya akong ginaong. Ha? Ginaong siya ni Pablo. Nga ginaong sa pagsupak kay nahimo man siyang badlungon. Badlungon danis Pedro di ay. Kaysa wala pa'y mga tao nga miabot gikan sa kang Santiago, siya nakigsalo sa pagkaon uban sa mga hintil. Bawal maunta na nila, pero Pedro kay badlungon lagi nakigsao siya ngadto sa pagkaon sa mga hintil. Apan sa pag-abot na nila siya misibog og nagpalain. Ikyas Pedro sa iyang kaugalingon, ay nadlok sa pundok sa mga may circumcision ug ang uban nga mga Hudiyo misunod kaniya. Ngadto kang Pedro sa pagminaot nga tungod ni ana bisan gani si Bernabe nadahig sa ilang pagminaot ni Pedro. Apan sa akong pagkakita nga sila nagagawi supak sa kamatuoran sa maayong balita, ako mingon kang Sipas dito kang Pedro. Sa tubangan nilang tanan ko ikaw nga Hudiyo nagagawi man gani sama sa hintil o dili ingon sa Hudiyo naunsa ba nga imo mang pugson ang mga hintil sa paggawi sama sa mga Hudiyo. Badlungon din ng inyong Santo Papa. Ay, Katolik Pitipender nga kuan hinawayon sa among magtutudlo. Kumusta ang inyong Santo Papa? Badlungon.
Dayon sa pa, tarong banis Pedro, nga taliwala nga siya na membro sa iglesia ni Kristo, nga gitukod ni Kristo. Tarong baning tawhanan nga gihimong Santo Papa sa Roma. Basa Brad Dennis, Mateo 26. Ato ning ugkato ning kinabuhi ni Pedro kay giidulo ra banis Katoliko. Ay mong pangasoko, apat malipay mo nga gitudloan mo sa kamatuoran. Mga sukor ba ning uban, beso pa ka kuno ning amo ang gibasa sa Biblia og sayop pa ni. Mateo 26, 29, 69 Brad Dennis. Kay kinis Pedro, nasakop man ni sa iglesia ni Kristo nga gitukod. Bayo sa gibuhat niya. Mateo 26 Brad Dennis. Mateo 26 versikulo 69 ngadto sa 75 basahan. Matad pa din sa Mateo 26 versikulo 69 hangtod 75. Og si Pedro naglingkod sa guwa dito sa wanan sa tugkaran. Ug kaniya miduol ang usa ka babaeng sulugon og mingon, ikaw usab kauban ni Hesus nga galyanhon. Apan sa tubangan nilang tanan kini gilimod niya. Okay, nga kining nag-ingon. asa ka dinos Brad Dennis. Posa ta ka diot. Kining puntuhan sa istorya Brad Dennis, si Kristo ani, gidakop ba? Gidakop ni siya, gibistigan ni dito Sanhedrin iprayon Brad Dennis. Apan sa tabangan nilang tanan kini gilimod niya nga nag-ingon, ambot lang unsay among ipasabot. Unsay imong ipasabot. Nangambutas Pedro. Ngambot na. Og milakaw siya paingon sa agianan og diay laing babaeng sulugoon nga nakaalinggat kaniya. Kan Pedro. Og kini siya mingon sa mga tao nga nananagtindog Dito. Kining tawhana nagpakig-uban kang Hesus nga Nazaretnon. Og kini usab gilimod ni Pedro. O kaduha na gilimod. Ubos sa panumpa nga nagingon, wala gay ko makailanan ng tawhana. Tanawa. Sige. So okay na. Hataw-daod ang nga nang hinanaw miduol og mingon kang Pedro sa tinuoray, ikaw usab kauban gayud nila. Giprangkahan siya. Kaya ang imong sinultihan nagapailan ini unya misugod siya sa pagpamalikas malikas na Pedro og sa pagpanumpa nga nagingon, wala lagi ako makaiala niya ng tawhana og diya mitugaok ang manok. Og si Pedro nahinumdum sa gingon ni Hesus, sa dili pa mo tugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. Og siya miguwa og mihilak sa ilabang. Kumusta man taon? American nga naas Bohol nga yaga-yagaon. Kumusta ang imong Santo Papa sa Roma nga si Pedro? Tarong? Sakop naman siya ni Kristo. Membro naman ni Iglesia ni Kristo. Unsay gibuhat niya? Sa diha nga si Kristo giimbestigar. Gilimod niya si Kristo. Wa kuno siya makailan ng tawhana. Unya, mao na giidolo sa Romano Katoliko nga maoy higihimong Santo Papa sa Roma. Wa manglibaw inyong balibaw ana. Permero, badlungon. Ikaduha, nang himakak nga wa siya kailan ni Kristo. Sige, uban-uban siya Kristo sa una. Wali-wali siya sa una. Sa diha nga gidakop yang magtutudlog gilimod. Nga mayo na himuog sa Papa sa Roma. I-analisar ko no kamong naminaw karon. I-analisar daw. Ug nahusto ba mo? Amerikado, nga naas Bohol, nahusto ka? Sa inyong pag-idolo ni San Pedro nga may unang Papa Roma. Oy, klaruha gali na imong sinabtan. Ayaw mo laban sa unang relihiyon. Kung gipasibantog ninyo nga ang Iglesia Katolika may una 33 AD, ayaw mo pagdali-dalig pagtuo. Klaruha usa o gusto ba nang ilang gipanudlo? Ay mo gikasakit ninyo na. Kay ngano, malipay pagali mo. Biblia ko na mong gibasa. Unsa pa pakita din sa kinabuhi ni Pedro. Unang-una, si Pedro na malikas. Gilimod niya si Kristo nga mao iyahang magtutudlo. So yun nang kay na malikas.
Ha? Unsa pa ang kinabuhi? Basaha Brad Dennis. Sa Juan Kapitulo 18, versikulo 15 ngadto 19, ato ning ukato ning kinabuhi ni Pedro nga maoy giidolo nga mao kunoy papas Roma. Juan Kapitulo 18, versikulo 15 ngadto 19, Brad Dennis. Basaha. Ako lang basahon para Madali. Og si Simon Pedro minunot kang Hesus. Maingon man ang lain pang usa ka tinunan. Sanglit kining tunanana na ilhan man sa labang saserdote, siya misulod uban kang Hesus ngadto sa wanan sa tugkaran sa balay sa labang saserdote. Samtang si Pedro nagtindog dito sa gawas sa pultahan, nagtindog sa gawas sa pultahan. Unya ang usang tinunang kaila sa labang saserdote miadto sa gawas og misulti sa babay nga maoy nagbantay sa pultahan og misulod kang Pedro. Og ang babay nga maoy nagbantay sa pultahan mingon kang Pedro, dili ka ba usab usa sa mga tinunan ni tawhana? Siya mitubag dili bayako. Nawara, dili ko no siya tinunan. Sige, padayon. Og ang mga ulipon og ang mga pulis na naghaling og kalayo sa uling kay matugnaw man ang panahon. Og sila na nagbarog og na nagdangdang sa ilang kaugalingon. Og si Pedro usab uban kanila nagtindog og nagdangdang sa iyang kaugalingon. Oh. Limod gyapon dahil. Limod gapon. Nga mo na inyong idolo. Oy, klaro ha gali ng inyong papa. Ha? Gilimod ag iyang magtutudlo. Unya, mayo ka na. Ha? Pangutana, Brad Dennis. Kung ang usa ka tao, kung ang usa ka tinunan sa Dios, kung siya maglimod sa iyang pagtuo, irede, Brad Dennis, ang unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8, kung ang usa ka tinunan sama ni Pedro, ang human siya, nahimong membro sa iglesia nga gitukod ni Kristo, kay iya manggilimod. Unsa ba'y gipakita sa Biblia? Maayo ba nga kung maglimod ka sa imong pagtuo? Basaha Brad Dennis. Unang Timoteo Kapitulo 5 versikulo 8. O sumala sa Dennis na nakasulat sa unang Timoteo versikulo 5 ngatos 8. Versikulo 8. Kapitulo 5 versikulo 8 gingon din. O kung adunay tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay, kini siya nagalimod sa iyang pagtuo og labi pa siyang dautan kaysa dili magtotoo. Unsa di ay ang giingon sa Biblia kung maglimod ka sa imong pagtuo, ilabi na nga imong gilimod si Kristo, maayo ka. Ay, ang Biblia nagingon dautan ka. Unsa man nato anaron? Kay gidulo man ninyo nas Pedro. Nga mao'y unang Papa Roma, bisag di igod, bot-boot ragod, angkon-angkon ragod. Wa na lain pang gitukod ni Kristo nga iglesia, mautong iyang gitukod. Dili pwedeng tukod-tukuro na karon og mga tao. Mamanggani nga si Kristo nagpasidaan, nga kung dunay magdala sa iyang pangalan, unsa ba'y pasidaan ni Kristo? Kung dalon-dalon ang iyang pangalan nining atong panahon karon, maayo ba? Kay ang ngalan ni Kristo gihimong negosyo, gihimong panapian sa mga nagkalain nga mga pagtulunan, gihimong puhunan ang ngalan ni Kristo para mudako ang ilang iglesia. Basahon ta ang Biblia. Unsa ba'y pasidaan ni Kristo kung dunay magdala siya ang ngalan? Angay bang tuhuan? Ay si Kristo ay atong pasultihon, dili ning mga pastor, mga ministro nga naglimod sa balaan nga kasulatan. Ang pasidaan ni Kristo nag-ingon, basahon ko ang San Mateo Kapitulo 24 versikulo 4 ngadto sa 5, unsay giingon ni Kristo. Kay daghan si Jesus mingon o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon,
Magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan. Nga manag-ingon, ako maong Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Unsa ang pasidaan ni Kristo? Daghan daw ang magdala sa iyang pangalan. Ang uban pa mo angkon pa nga sila sa Kristo. Bekin sa manin nag-angkon o Kristo. Way atong nganlan. Pilimon riyang bonansa naas dapitan nag-angkon o Kristo. Patay na. Patay na. Kinsa pa nag-angkon o Kristo? Si Ruben Ecleo. Wa na pod. Kinsa pa? Si Pastor Kibuloy. Kinsa pa? Katong dito sa Manila. Nag-angkon ga po Kristo. O kana pang naadiha sa dapitan di pulog naaga po nila nag-angkon o Kristo. Unya, wa matuman ang gitagna sa Biblia. Natuman. Eyon sa pa, sa 23 nagingon. O gunya kung adunay magaingon kaniyo tanawa ni arang Kristo, ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuon ini. Kay mutunga ang mga mini nga Kristo, o mga mini nga mga propeta, o mga pakitag dagko mga ilhanan, o mga katingalahan, aron sa pagpaisalaag kon mahimo, bisad pa sa mga pinili. Iyon sa day giingon, kung aduna day mag-ingon nga ang Kristo tuara dito, tuas Dipolog, tuas Manila, tuas Dapitan, tuas Davao, matod pa ni Kristo. Ha? Ayaw mo pag-adto dito. Kayon sa man daw na, mini daw na nga Kristo. Ha? Og minipod na nga mga propeta. Ang uban magpakita pagdagko mga ilhanan og mga katingalahan aron mapasalaag sa mga ukon mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa suginlan ko kamong daan. Busa kung sila magaingon tanawa tuara. Anaa siya sa mga awaaw. Ayaw gayud kamo pag-adto dito. O kung sila magaingon tanawa, anara siya sa sulod sa mga lawak. Ayaw gayud kamo pagtuon ini. Kay maingon nga ang kilat. Bisag dihala ng dapita. Unsa di ay ang pabantayan ni Kristo samtang siya dinhi pa sa kalibutan mo yang gitugon ngadto siya mga tinunan. Ha? Daghan daw ang mutungha dinala ang iyang pangalan. Nya na wala matuman nining atong panahon karon. Tanawa. Jesus pastilan. Dunay 4,000 kapin ka mga rehistrado nga mga reliyon pulos Kristo ang pangutana. Pila ba di ay gitukod ni Kristo nga iglesia usara? Unsa man din mga iglesia karon nga gidala ang ngalan ni Kristo? Mga mini. Mao na ang giingon sa Biblia. Ang PBC by mini, dili mi mini nganuman. Dili si Kristo nga mong giwali nganuman. Kay nahibalumi. Nga ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo dunay utlanan. Ha? Dunay utlanan. Pahayag gapon kana sa mga apostolis, mga higala o mga kaigsuonan. Dili kami mao ang nagpahayag na ana, kundi ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga kung adunay magdala sa ngalan ni Kristo, mga mini na kana kay ang real nga Kristo mao kadtong original nga nagpakamatay sa krus. Dili kining mga tawhana karon. Ha? Dili kining mga tawhana karon. Kay mao kana giingon sa Biblia nga mga mini kana nga mga magtutudlo. Ha? Pangutana. Si Kristo ba'y nagtugon ba Brad Dennis? Nga dili na gyud siya magpakita sumala sa San Mateo 23 Brad Dennis. Ha? Kang uban ra ba maingon mo balik si Kristo para kuno paghukom sa buhi mga minatay tun-an raw niya na nato higalag magkaigsuonan. Sundalang ang among programa. Si Kristo ba'y makita pa pag-usab Brad Dennis? Sumala sa Mateo 23 versikulo 37 ug 39. Si Kristo dili na yun makita sumala pa din sa nakasulat. Bisan din lang sa Mateo 37, 39. Kaya naaman din ang punto. Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab
hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O kita mo na. Dili na gyud siya kita pag Unsa pa'y giingon? O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga anak kanimo sa makadaghan mangandoy ko ang pagtigo munta sa imong mga anak maingon sa imungaan nagaingon sa mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagdumili kamo tanawa mabiniyaan og mamingaw ang inyong balay kay sultihan ko kamo matud pa ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang mag-anhi sa Ginoo. Dili na mo makakita pag-usap pero ang mga mini ay makita pa. Jesus 33 AD ang Biblia butang talang hangtod karon 2000 anyos na sige lang ingon ang Biblia nga makita sa Kristo makita pero hangtod karon wa gyud ngano man daghan na ang nagpamatuod nga mobalik Kristo pero paltos ang ilang pagtuo ngano man matud pa ni Kristo dili na mo makakita kanako pag-usab mamanggani ang Biblia sa Isaiah 28 nga dili kinahanglan nga ang tao magdali sa pagtuo kang Kristo ngano man dunay lain nga manlalaban nga ipadala ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 basagan ang Isaiah 28:16 di ba nagtugon si Kristo nga dili ipagdali ang tao sa pagtuo niya ngano man tungod kay duna pay maabot nga ikatulo mao kanang Espiritu Santo nga maoy magtudlo sa tanang mga butang sumala sa Juan nga atong mabasa mao kana ang tinuod musa sa atong panamilit Brad Dennis kay wa naman gyud tay oras ang nag-angkon sa Mateo 16:18 dili kay kamo ang katumanan ni ana kinsa ang katumanan kinsa ang ubanan mao katong iglesia nga gitukod ni Kristo busa paltos kamo nga nag-angkon anang Mateo 16:18 di gay mo kahubad og unsa nang yawi di gay mo kahubad kinsa nang kamatayo nga dili makabuntog ang Kristo busa ni anang tuntuha Brad Dennis natubag na to ang pangutana sa usa nato kalistener nga unsa daw kuno ato ikasulti na nang Mateo 16:18 ang among ikasulti na nang Mateo 16:18 di na pwede ang kuno ni bisan kinsang reliyon ni Katoliko ni Sabadista born again o unsa pang mga reliyon kundi human na kanang iglesia nga gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem way labot kini mga tawana mao kinang giingon ni Kristo nga mga mini nga mga magtutudlo mga mini mga buta nga mga magtutudlo mao kana ang giingon sa Biblia. Busa, salamat Master sa mga panalangin nga maghatag sa imong mga tinunan o manghinaot kami. Ngayon ta Master dugang pa mga kaalam nga imong ibubo dinhi kanamo aron nga kini amo ikapambit ngadto sa tanang mga kaigsuonan nga nagpatalinghog nga nangita sila sa kamatuoran sa dili pa mabot ay katulong gubat sa kalibutan manghinaot kami ngayon ta magiusa na kami dinhi sa pagtunuan ni mga gitukod baw ang Philippine Binibuling Christian Missionaries ug sa ngalan usab sa langiton nga magtutudlo o sa tanan nga mga membro sa tanan nga masuking tigpanan kumusta na lang kaninyong tanan ug sunda kami sa among programa din sa DOL sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 kini yung alagad sa kanginan manamilit si Brother Cesar pati uban sa akong kauban o gini sa Brother Dennis Gonzales nga nagpasidaan na ituod nga karon adlaw mao ang atong meeting basin nagwala na kibalo ang mga membro og salamat na lang niini nga kaudtohon.